mo ni kasabot ako nga may mapalit sa tong kabaw oy. Pa mo gibabot? Te. Hapit naman alas 11, wa pa mo siya mabot. Sabot niya alas 10. Nya karon alas 11 na lang wa pa gibabot siya. Klaro ni tuhanang ikasabot oy. Was! Klaro ni Stinoy. Siya may sikat nga mamalit aning barangay pero mareklamo yung mga tao niya kay inigsabot nga mao nang orasa di gimuto nga. Puta ning Tinoy mo may malit lagi. Kita lang kung mamalit. Di ko na siya baligyan oy. Siya pinakaurot pa sa kong kabag baka dire niya karon. Baligyan ako na kong kabaw eh, papil ko ng anak. Di mo tunga dayon. Stin to hanay. Siguro niya. Yan lagi dai. Bay Tinoy bay. Ay adere ta magsabot sa presyo bay kay landong niya init man kung kainit agod. Pasensya kay ha kay na kadugay jud ko da kay nag-ilo pa ko sa bata gud kay. Kay git-igit man gud. Ka magbalanghoy gani gahapon gud. Naunsa man ka oy nga ganihan ko pinaabot nimo sabot bet ang alas 10 ka mo ari nya unsa na murong rasa alas 11 ti pinudto na mo tunong-tunongom sa timong tingari makanong ako nga so ilong ago na ko wa pa mahaling kabaw bung utsukok nimo Di kong kaon oy. mao gani Nga asa man kaon? taro punon manggao Ay mao dito day. unsa man ka oy Ay imo ra gyagyan nya karon mutana kag asang kabaw nimo bung utsukok nimo Sige. Tanaw na mo istimiton gud. ako bay ako ginay baligyan nimo kay nanginhan kay ko kwarta kay ako laging anak lagi mo mo college graduate mo graduate na siya sa iyang cure so mao nga ako ibaligyan nimo kay gwapa lang ko manginhan lag kwarta bay di na ko ibaligyan nimo sintian na ka bay kanare kabaw bay nga manganak og tagtulo Mo ang o si tulo. Ako may ilaro nimo no ano nga. Mamalitay ko kabaw. Tag-usa ra ginaoy. sus buinas ka na kabawa bay ang anak na bay tagtulo ginausa ito karon pa na siya nanganak og usa tungod kay akong giinan nga ay na lang panganak og tulo baw kay sultian ta lang ka manganak og tagtulo mapuno ra ka sa ako ang problema sa akong konsumo kay wa kay karong laya nga sagbot mo ba nilisod sa kay sibsibon Pilit pakaon mo na. lisod kay sibsibon ng kuha ni makuha nga tumba na nga di ba sa sibsibon gahe Usay pakaon mo na de. nilugaw Kabuang. Sa tulo taw. Lugaw. Ano nga sabi ako? bitaw bay dili ko midyar ito kay naamata sa atong Nga saman. Atong tuon kay akong estimiton. Kay lisod kay palit-palit ko nga wa pa ni ko nagklaro na. ay tara kay gana di ko mahal nimo kay para makaginansya ka pagkarian nimo Sige. patinugayan mo kana naman nagilas ang kabaw na ko bay viral na ko nag 30 mil 30 mil. oh daw naman kana ko kung sa kong maligya kay ko di ko gusto kang iwang yuon pa kay ko sumagod na po ko hayop nga wa mabayre nimo Sa tanan ako sa tibok nang palit-palit nimo mga kabaw baka bay. Karon jud ko makaginansya dako. sa manday nga ako sukad bay nga ikay akong nahimong suki bay wa jud ko kamahay nimo nga ikay mo palit sa kong kabaw kay sa pila ka mga buwan makapalit sa kong lainsan nga brato ra gyapon kong palit gyapon Naam gur kay horim-horim kay dali ra kay kayo. Sige bayaran ko na. ay salamat kay bay naman ay kung kubilin pa yun Wala man di ko kadagas di ay. may problema na eh amigo gutapin niyo sa sunod sa dog imo nang utangon pero nakailan pagi diha nga kay gabi tuon mo kong kwarta wa nang ikuan Na kay Gcash. wala ko jikas Okay rin mo bayad ko Gcash. sige Sige. Ay, problema na. Sinati ka. 30 ha? 30? 30 mil Suti ha ginakuha ni eh. Huli na ligid. Yung sa number gani mo. 0.9 Why 9 nya nya 143 ang last 143. Ali no, Ali. oh Ali is. Sige. oh nya ko na siya duha kadlaw ra tulo kadlaw bago Sagol din mo dai surprise eh. Karawa. Okay na, sinta. Bayad na. okay salamat kayo Kaman ako lang guruyon guro. Kaman ko yuga ko natod nagguro Di. ko na. paabot-abutan ako gamay kay aron nga makuanan ka nako magayran ka nako dito sa kanaang pagkuyod kay balitahon na ba na manungay man na kay bago man naman ni anak Kani hagay agresibo kang kabawa. Sabot ni igo tulubuta. kuya sige salamat kayo sa imong gibayad ako nga Sige, sa pabot tulo kay guruyon ko na ron. oh sige nya pabuta ko kanita Sige. Surti ka lagi. Prato yo. Lima ka makapal ka kabaw na sagol anak. 30 ra. Kadako na kabawa gaabot ni sungay yo. Anga. Baligya na po din yung alimukoy yung kapaw di ay. Kumaduro. May sa alimukoy nung barato kini siya binaligyaan ba?
Ako na po na siya ilarong. Ano na po niya? Buangan ba? Dating gawi. Ate sa ulon tong kuanon be. Tuman karon. Ako ning pangutano nung pilay baligyan ni alimukoy ani ang kapaw. Barato gitong binaligyan. Oo na po. Bay. Oh, bay. Palit mo ni. Oh, tanda-tanda ko baligya man. Ako paliton. Pila baligyan ni alimukoy ani. Ay, ko rator kay. Pila? 30. Renta dala sa anak. 30. Swertiro ya. Sutiha sabi mo no? Bay, naku istorya mo ba ya? Wala siguro padayon na ba eh. Hindi man padayon. Buang. Anang anak bay. Ha? Akong nabantayan gahapon. Aki, painom na klorin. Ako di pinuang po ni Mr. Hapon si klorin. Kabay kabaw pa imo klorin. Di ka matuon ako naarasan nimo. Tuon ka nako. Oh, pas dindot kayo. Buang ako. Gisultian ti ka sa tinuod ang gipainom anak niya, klorin. Nya. Dagan may kabaw pa imong klorin. Umatay na. Oh, matay ng anak. Pas may panang inahan. Nya ang imong kwarta gikuan. Pana. Patiluyan nimo. Salamat kay Ban sulti ka na bay kay. Sabi siya di. Di ko kurso si PC gud kay alalayan ko niya ihatod ko na ng kabaw ko no. Alalayan ko niya. Oh, ato agi dito kay kana Di pabuton ako kay maano. Balik mo to diri. Ako bawi ang gurong kwarta no nga. Ay uli di ko na dadon na ito. Dili ko na bing maayo. Nabawi unto nimo kay na malugi ka na. Ako na anak ko dadon ay. Wa makapay na naklurin ng dako. Awat ta kibalo basi sa po ng inahan mamatay na. Luoy kay mo. Thank you. Ay basta Ay mo muli sa ko. Basta kay sultian di ka. oh ay balik jud ako largo din. Kay mo klorin. Matay ka ba na? No. Bay. Ay, latagtangan na ba yung sa PC? Tangan ako kay paras nati ba ako ikot dito kaya para maguyod po na akong nati. Ay, ilay dayon bro ba iti murag. Ay, Pag na mo ginistorya gud nga bantog baligya nagbrato-brato na imong kabaw nimo kay magkay tainom ko na ko no. No. Sa akong gipinom. Ay, murag dito ko dayon lang guro. Ay lang nang nati, kana lang guro dako guro. Unsa ni taong kay? Dili pa ka ana nga ang kanang baligyan ako 30 mil dana sa anak. Ta anak. O gibili na nimong anak, alam mo naman humadad ang inahan, di ba? Ako da na anak. Kasi may isulti mo anak. Si dito ba? Dito. Sabi painom ko na ko. Painom ko ng klorin na kuno ang kana ito yan ako no. Hapit na namatay ba si Buang naman in taon mo. Matay na. Patuo mo ka na istorya. Ikaw mamanit man ka. Simuta ko ng baba na og klorin mang baho na. Saan taong ka ay? Baso ngayon pa lang tayo simutan ng baba ng kabaw. Basta nga. O sige, uy, pag tayo na na. Ay, meron siya. Masin tawhan mo, ginidangan sung pistigin sa anak. Hoy, dali. Ayo dah. Dali na. Pistigin malas animals kan dako. Ikaw di ba? Ikaw. Silingan unta ka. Ano imong mong nauto lang ako pag inabuhi ini akong mga hayop. Sabi imong buti pasabot na imong gibuhat diri na karon. Usan ko gidaot ba? Ningon matabay nga. Gipainom ko niya kuno klorin niya ko kuno. Di, pwede din natin ipaim mo ang kabog klorin di ay. Mabuhi ka na ipaim mo klorin. Ay, kami na sagon akong pasabot ato ba? Nga imong kabaw. No. Ano man na vitamin D ba nga ang klorin, painom mo kabaw. Naunsa naman taong kalim. Imo man nung nagibalik ako istorya ha. Ano?